Wow, grabe yung kadako, ka-adyo. Ijo. Na, Shout out sa tag-ijas ng Kuya Jojo. lagi. Pretest guys, pretest. Huwag kang is. Huwag kang is. Kuan ko liha ka na. Ngayon, namin dyan yung pretest, ba't ang is? Tamis, basta. Guys, medyo buntag. Grabe, nakagas ilang nangka guys. Ito tanawa. Ay, sana mo pang musnit kayo maghiwa na Kuya Jojo. Isa papritis. Humukon man, murat pariner. Pariner. Sate. Humukon. Murag. Pariner. Ulang huis pariner. Nakahikam na deka. Ingat dugaan, waman. Sana karon na magbaak na ron. Sige. Kasi klaro na sila. Karon guys, nanggiisa ko nung ila kay nauwanan. Sige, pikas-pikas saya. Uy, ito 5-5 lang laman na kang mga bata. Kamoy bahala. 5-5 lang kayong mga bata. 5-5 ko no guys. Sige, 5-5. kilawin ninyo. Yehe, din ay humprites. Uy. Manggukod mag-isa. Yeah, boy. Oy. Yeah. Kuha isag subok ya kay di na mama. Oh, sige. Di naman ko din mo 5. Pretes ko na po na. Nako. Dali. Dili ka na tay pritis. Dali ka na tay pritis. Dara guys, pritis. Naka-pritis gud mi og nangka, ya. Salamat sa pritis. Dali day. Be. Ay, liso ni mo. Karay mo liso. Hoy. Awat ako. Uy, kalami. Day. Dami pagidang Madarasin ko. kuan ba? Subok ba? Umukon. Oh, kana may 5. Akarya, pila man eh. Jis na. Ari ka. Jis na. Ari ha, Jis ha. Ato sa kay kang pritis na bilin. Oops. Ahore. Nanay mo. Andali eh. Hani ba sang dia mangluod man din. Adik ko. Luod ako. Maglubog ko na maghila. Luod na ko. Tede. Wait. 5 na. 5. Samay mo ben. Gulit. Samay mo. 5. Kadoy. Mangkay mo nangka. Kana bin kay 5 ra bin. Dai isu sa lupin ibawon mo sa. Iso sa lapin. Pangadto sa lapin. First customer. Ako'y nalaban, ha? Tester. Lamin tayo. Okay. Te. Okay kayo. Nado na laman ni. Nabibumis nang kang Kuya Jojo guys. Kapag karong mulami ko siya. Kaon ka. Puskay. Ayo guys. Awak manok kay bisi mo diha. Manok. Mulupad na kamang manok. Tamis man di ay. Oh, nangka mo diha guys. Day 20, day 5, day 10. Oh. Free hilab sa isang subok. Free hilab sa subok ko no guys. Arang kaluo, yung tawag na kapuwa. Asa may mo? Grabe ka dyan nakaag ija. Matabang. Pasaan na net? Dakaan ang ka. Uy, grabe. Napadakan na ng kuha niya. Kadang na ay igsuon. Nanginog na. Nabilin ko kayo sa pod nga. Bukas na nito. Namira ba na dyan liso dungagan? Pughad man lang liso. Yana ba? Kana guys, oh, nangka. Madiha guys. Nangka. So, imo ko na net pretest net.
Pritis ni Monit. Kabakaka di ko taon na. Wah, kabakaka maglingi-lingi. Dalik jat sa kupahalang na dala sa mabuhin guys ya. Kabaw tara dadto. Ang simumo dari. Hinjag mga kanding dadari si babaw. Sumotor pa ko sa ubos kaya hang ipahalunas. Pasang ipahalunag anak ni Mama. Kaya rong kuan. Kuman noon pa init pero ayun murag alindanga, di ba? Alindangang panahon. Ana guys, nang nasibig si nga. Sumoto na ko. Magkuha pa ko sa hang Toronto's bay. Sudaghan man ang giluto rong adlaw, murag kuan ka buok, 40 ka buok turon. 40 pesos. Na tag 5 na sa buok. Majo na naman pod. Yes no. Manye. Narak ka. Para makan lang siya. Nakara na. Hey. Nabsab ra mo diha, parabsab. Balik na po ko sa eskwelahan guys. Naman ako mas mabuhiin. Pang-irag. Kamuritsing na motor. Kamuritsing na gamangkuan guys. Sakjanan. Ano pa niya? Hinduan. Ano guys, ning abot ag parcel. Dahil ning abot parcel ya. Papagabril ning order. Diya ako lang may nagkuan. Receive. Tanawan na to. Mo ba ni isang i-order nga dujanan. Hey, duda na lamang ko lang sa datos isang trabahuan. Murag maudjad siguro ni. Ay makupurma. Yes, kung ano siya 355 355 to rin no? 355 maudjad siguro ni. Maudjad ay may gunitanan guys. Bộ mang lấy nữa. Cá bớt. Mau jadi ya. Mau ni deh no. Mau lagi. Janai muskit. Nasjai muskit. Janai muskit na. Mau lagi. Mau na ni. Jai arrange si guys. Ingan ay pilo kay arong. Ni kuan. Ingan na si ja. So hana jadi na nabungkagan og dako basta kay na si Jay muskit sa soon. Ikayu. Saan ba na pag-affiliate dai? Na monetize na ba ko? Maligja na ko dai. Na monetize na ko da sa affiliate gihapon. Hani kuan. Hani ang bakza may hay baligja ba? Kaya dong kuan. Monetize naman ko kuan guys. Lahat sisang ikonik sang TikTok. Ato ko manguan og mga product kung saan ibaligja si Ja. Sorry na mo na order guys ha. Naiso balik kay arong kuan murag dito. Nagabrehan kay kuan na ay ano ta ba? Enzo be. Sama Enzo be. Ngantang nangka ya. Ngantang nangka. Jem. Guys. Pila ko ang labot. Labot ka ni? Bakit? Wah, is. Parang kahadlakan, kaazo ginuko, murag agwire na laman jud ani mo'y nagpegang. Hala, ginuko. Kumba pa jud butong. Madlo ko mulatas kay nagsigira pa jud kuan ay Diyos ko, saan man yun eh. Marag di dyan siguro ko daan yung latas. Parang ibilin ang kuan, kanang na motor. O pa man ngari ano ba sa ninggi?
reklamo sa mga kagawad distrito dari. Na-assign na rin nga kagawad ba? Paman ari Ginoo ko. Mazon tagikuan na ni. Iputod kay na agwire na laman sa taon mo'y nagpagang na ni. Ginoo ko. Paman ari oy. Gireklamo naman ni naghapon. Halaw pa dyan ari oy. Sa kaning oras ang ariin nga. Delikado ni unjas mga estudyante. Naraway daghang estudyante dani mang labay. Sus Ginoo ko ang taon. Pastilan ng kahintangan ni. Dana kaning mga wire na nadatugan ni danang lubiha. Kani tanan danang wire kana. Kanang mga wire dana. Sabay na danas lubi. Goy, wa pa man ari. Basin karon tatad guys, ako ano na siya. Basin karon tatad pa ni ariin. Kana man nag-report sa mangkuan. Kagawad. Delikado kay na magoy kurinti. Bako unjag mo kuan ba? Bugto hani ba? Sumato sa ko dato mga lugway sa ko sa mga buhian. Ay hapon na alas 2 na kapin. Alas 2 na kapin guys sa kapunon. Buloy, dali. Bandaban pa na sa kibuloy. Tay mo latas. Nabulhot kay unjag mo tubag kalit. Hinay na huwag na nakastungad pabulhot naman gazad guys kay simbako unsang mo kalitog hagsak kalabay manghapon pero delikado gazad kaazo kay naagad nas deo na ag kuan ay lubi hadlek ko da na mag nahuna da ng kuan nga kanang nay kuan ba simbako unsang mo hagsak ko kalit parehada tos sa tungkuan na ay parehada tos katong buntis nga nahagsakan Ginoo ko ra kaluoy kaazo. So diyan nagazid mo na siguro na sila mo puto diha or di siguro si sa kaagi. Truck siguro na di kaagi. Saan pag-agi ha, dana nga. Na may nag-atang lubi. Buhi ko siguro ni. Ano ba? Tayo ko nung natuon guys, kay Marites man ta. Lagi marag tagabuhi ko siguro na. Di na makaagi. Kana naman dahil na sanjad naman ang lubi diha og wire, butong. Mga diha hawanan, kuha ng butong kanang nay lubi. Pero mahinlo na diha. Balhin ko sa natay sa kabaw guys. Balhin ko sa mga nati. Kabaw. Sab dia mo. Anja nakapuwa ko og duha ka lubi. Kay grabe man daring hangin-hangin dag sa hadlok lagi. Hadlok. Kuna ko lord. Hadlok ng lubi gusto. Hindi ako ng Jesus. Papanig sa mulay Jesus na yun. Ako. Majon tag ilahan na tong tang tong kuan dadto kanang na ay ginukuloy hadlo ko guys kay mga lubi nga murag mga hadlo ko dali mo kuan kay mga lubi nga lajog ba simba ko unsag mga kumba ginuko para jo in town dali kog tukad hadlok ay to na tang na dyan siguro nila lubi. Wala na. Tingnan nagsinso guys. So dahil nagazid guys, naputod na. Salamat kay Adjo. Kay abtikin taon ba sila dari nagkuan. Putod. Hindi na hadlag agian. Manaputod ng lupit pa.
guys, naputod ra gajud. Salamat ka sa mga maabtikan nga kuan dari sa Alicia. So, dana hinlo na gajud si guys. Di na gajud si hadlok. Agian kay na tangtang nagkuan katong mga atang nga lubi. No. So nawa na katong lubi nga nasabit sa kuan kanang nasabit sa wire putod na siya. Salamat ka Ajo. Alicia Aero. No, abdi ka Ajo sila oh. Thank you ka Ajo. Diba? Hinlo na. Oo guys oh. Matik. Beta atas mga wire. Uy. Di ay nasabit nga kuan. Nang ay nasabit nga paluwa. Oh, at least limpyo na. Salamat ka Ajo sa mga maabtikan nga personnel. Thank you ka Diyos mga maabtikang personal sa Alicia Aero. Ano guys. So magsundo sa akong papagabril. Sundoon kay ito na dyan Lashinda na. Sundo sa akong papagabril guys. Kaya na si Diyos koan Lashinda. Huwag porma. Nalagay sa papagabril na guys. Marang mo na dyan isang isaksan ba? Porma. Tixmate. Tixmate na guys, Tixmate. Ambak na. Motor sa likod. Uli, may karidot sa kuan guys. Ato sa may karidot sa gym, mutanaw mig na nabay peryahan. Hindi man sila na anak ko no. Na anak ko na peryahan guys, kaso wag lang peryahan na entrance. Na nagazadi ay kuan guys, peryahan. Ay, periyahan na. Oo, kanang duwaanan na. Dun na entrance. Carnival. Isa pa. But yes, dari siguro. Today mo na entrance. Nada entrance ito sun. Lami. Para sa una kayo mo ito entrance. Entrance na to guys ato sa umusod kas periyahan na entrance daris gawas kay mga kuan naman to mga pagkaon lahira sa una unang audias na nga gipista kay may entrance sa ilahang kuan periyahan kada gabi ka mga to sige kag bayad sis so gawas na sila sa Kimi guys sa ngare sa Kimi Rabig hangin nga. Shish ng tabo. Shish agray. Shish nga. Ha papa. Ha? Ha papa. Haman di papa di ay. Ha? Uy uy. Haman lagi mong ipit. Ha? Agoy, tangtang na po isang ipit. Nanggawas na sila guys. Di man sila buhian og way mo sundo. Tusod silang room. Maghinay. Maghinay ka madam agka. Excited bro si Zakay na isang papa. Excited na si Zakay na isang papa. Marot ng papel. Kinsaman to? Kinsaman to? Ang gawas na sila. Gawas na mga chikiting. Boros! Wala na okay. Guys, manihapon ta. Di aming suwa, shrimp. Kalami. Hapon. Kalami sa shrimp. Si Papa Gabriel nagluto. Sa shrimp. Kalami sa shrimp. Manihapon ta ninyo. Favorite ni Kimi. Kaan. Kalami na. Kalami sa shrimp rice. Yummy kayo. Anta guys. Anta. Bye. Anta. Amang sa kay shrimp. Shrimp amang sa guys. Shrimp. Shrimp ang masuwa.